Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra ug Attorney Elaine Bathan, ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Paula. Itago lang ang akong address. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa sitwasyon sa akong anak nga naay Kawasaki disease. Aron niyo sabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Balik kong trabaho ini, ha? Sige, ibutang lang diha. Salamat. Nganong nanawag man ni si Jake? Hello, Nak. Ma, dugi pa ka muli. Nga naman, unsay problema? Init pa kayo si Dong Puloy, oy. Unsa? Sige, mapauli ko. Magpalit kong tambal. Ginoo ko init ni mo dong, oy. Inom saan ni tambal, be? Nga. Mayo gani magay, nihilo na siya. Ganina, ginagsigir rin sa gilak. Ayaw nagkabala ka, dong. Maokey ra ning manghod ni mo. Dong? Init pa man gihapon kaayo ka. Kadiya ta kay paimnon ta balik og tambal. Mama. Ginoo ko. Unsa may naitapo nimo? Puloy. Anong namuha man ang imo mga mata? Mata sa mabe. Ma, tanawa sa gud ang mata ni Dong Puloy, ma. Uwa man lagi na gipiskat ng bata. Pero wa man siya magmuta-muta, ma. May hubag siya diri dapit sa liog nako. Unsa? Recorded by X Thunder Gaming. Saway pagduha-duha, among gida ang akong anak sa ospital aron mapa-check up siya kung unsay iyang sakit. Unya, Dok, Dili pa mi mo diagnose kung unsa na iyang sakit. Amo na siyang i-undergo og tudi echo. pila man sad ang bayad, anak, Dok? Depende. Mga 1,500 to 5,000 siguro. Kinuo ko. Sige, Dok. Kamoy bahala. Basta mahibawaan lang kung unsay sakit sa akong anak. May Kawasaki disease ang imong anak. Unsa, Dok? It is an inflammation of blood vessels that can lead to heart damage. Diyos ko. Sa mga bata, edad 5 years old, paubos. Anak gini mo tunga kining sakita, ang mga idara. Og nagkinalan siya og treatment. ASAP. Ilabi na nga ng hupong nagsugod ang iyang mga kamot. Og na siya'y mga rashes. Unsa nga treatment, Dok? IVIG. Kun intravenous immunoglobulin. Pero, gasto ra ginitang bala kay mahal. Pila ka, Dok? Tag 23,500 pesos per vial. Og base sa timbang sa imong anak, nagkinahanglan ta og 8 vials ASAP. Unsa? Hangtod karon, nagsigi pa mi og pangita og kinsay makatabang namo sa pagpangita sa maong kantidad. Kay dili gyud dalim. Grabe kadako ang among gikinahanglan.
Ang akong mga pangutana mao kining mosunod unang pangutana. Unsa gid ay makaingon aning Kawasaki disease? Nga healthy raman unta ang akong anak. Ikaduhang pangutana. Kalit lang gyud nga niabot ni sakita sa akong anak. Unsa may angay nakbuhaton aron mamonitor ang mga bata og matambalan dayon una mo grabe ni sakita. Ikatulong pangutana. Kung maokey na ang akong anak, wa na ba'y chance nga mobalik-balik kining sakita? Ikaupat o katapusang pangutana. Makamatay ba kining sakita? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Paula. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa tong programa kini nga akong suliran. Anya na sa bako si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa inyong medical, psychological, emotional, behavioral ug mga problema sa mga ginadiling drugas kay usa man ako ka medical doctor, usa ka psychiatrist ug usa ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa inyong mga sulat-suliran diri kanamo. Pwede kanyo padala sa among email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account kini nga akong suliran official writers page o driba sa mong buhatan sa 3rd floor Jose R. Martinez Bilingos Osmeña Boulevard ning Dakbayan sa Sugbo. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw is usay baya pod ako pod masipyat ko niyan no. Being late is a disrespect to other people's time. Paita nang bay magkita ta bay alas 8 sa gabi pubida mo tunga og alas 9:30 na. Mo lagi na. Being late is a disrespect to other people's time. Kung for some reasons medyo na mga kakulian, pwede ra magud mo text or mo tawag nga di good makaya good. Mahimo bag makahulat ka, ug di ka makahulat ato na lang i-reset atong appointment. Okay naman. Kaysa wa na lang inon ta balita nga mong gikasabot manghuyab na manghuwat na lagdugay kaayo nga way idea og hay na ka gikasabot. Okay? So ang atong magtatampo karong adlaw si Paula, 17 years old. Kisa may atong i-greet ani. Daghan man niya akong listahan diri. Mga taga Barriulos, mga Paboris, Gulyeman, Estanyo family, mga taga May Abuhan, Leyte Office, si Winnie Jean, Ginilyn Elia, Jeffrey Tilo, Ana Rose, ug na Mimosa, mga taga Union Buntok, permiday ni sila maminal, mga Pailnar family, Gonzales, Recitis, Diharme family, ug si Jasmine, Diharme Marti, mayang pagpaminaw, ug mga taga DOH Argao, si Siban, si Pukong Hirames, Neri, Mamulang, Lopez, ug si Marson. So this is true to mga taga Liluan Cebu, Mark Anthony Suerte, Nestor Coscos sa Liluan Southern Leyte, og si Kapitan Jaime Butad diha sa barangay Mahayahay o Mahayahay, Sugod Southern Leyte. Maadjong pagpaminaw ninyo diha sa Sugod Southern Leyte. Alright, so going back to our sender, si Paula. Di kay ni common ning problema ni Paula da. Ning unang pangutana, unsa man gid ay makaingon aning Kawasaki disease nga healthy man unta ang akong anak. Mao ba to ni? Ang anak na ni si Paula, bata pa man ni kayo. Well, kining Kawasaki disease, dili ni Kawasaki nga motosiklo ha. Ang ako ba yung motosiklo sa una, Kawasaki 125 KE. Enduro type dugaya na ko nag-drive motor bitaw no. Pero di siya lahi ni siya kining Kawasaki disease usa ni siya ka viral nga inunta sakit no. Dili inunta common ni siya pero maapektuhan ani imong mga blood vessels no. Maapektuhan ang blood vessels sa masakit aning Kawasaki disease no? magka puwa, may hilantan, unya nagko ang imong mga lymph nodes, unya kining mga tiil ug kamot nimo maapektuhan, moaligi na mamula, unya ay imong mouth ug imong lips ug imong throats na ay mga problema, sa imong skin mo na problema. Non-contagious ni siya, di ni siya makatakod, pero matambalan na ni siya. So dili ni siya common problema ni siya sa blood vessels no. Unya
inunta tambal niya ni pwede ra ning mga anti-pyretic kahilantan man unya anti-inflammatory maka sulbad aning problema ha. Maulian naman ang usa ka bata nga masakit niya ni. Pero it will take a little while, no? Kinahanglan nga ma-rush gyud ni makita ni siya usa ka pediatrician. Kaduhang pangutana, kalit lang gyud na niabot ning sakita sa akong anak. Unsa may ang ngayang buhaton aron nga ma-monitor ang mga bata og tambal na dayon una mo grabe ang sakit. The first kinahanglan aware ka unsa may mga simptoma o maobserbahan sa usa ka bata nga sakit aning gitawag og Kawasaki disease. Ako nagingon, inflammation na siya sa mga blood vessels, no? O niya, ingnon ta magkahilanat gyud ang bata. Usually, apektuhan na ni mga bata kanang mga gagmay pa. Ang mga, basta kay bata pa, the first 4 years o mga first 5 years, no? Mukuha ning hilanat nga mo last og mga 1 week, more or less. Nya katong akong gipahinganlan nga mga simptoma nga na mga rashes, na mga redness, nagko ang mga lymph nodes, o niya ang kamot ug tiil masulin, ang skin medyo mga pakpak. Usually ang mga panit sa kamot ug sa tiil ang maepektuhan ani. So mao na nga as soon as possible kinahanglan madaning bata pagyud kayo, no, less than 5 years old ngadto sa practicing pediatrician diha sa inyong lugar. Wala man siya gibutang ni siya og asa ning inyo kuan Paula. Okay, sunod nga pangutana. Kung ma-okay na nga akong anak, wala by chance nga mo balik-balik ning sakita. Sa ako nang gingon dili ni siya contagious, ya anon man yang cause, pero gituhuan ni siya viral. Di ko makaingon nga dili mo balik-balik kung ma-expose na siya sa mga viral infection, posible nga magkasakit na pod, no? Ang kuya mong gudani because of fever nya bata pa kayo, complicate na ani sila inon tataas ag chance nga magka-complication, especially cardiac problem. Maka-recover na siya, makalibog normal life as soon as maatiman dayon sa usa ka pediatrician. Sunod nga pangutana, ikaw pa ito katapusan, makamatay ba ni? Dili man ni siya life threatening as soon as madali pag atiman. No, curable na ni siya. Bisan magani og walay tambal, as long as makaresist ang bata sa fever, dili lang kayo mo convulsion, mo remit na siya in due time, usually after 2 weeks. Pero kinahanglan gyud nga balo ka bata, dali kayong vulnerable kay sila, no? Mag-convulsion, mag-sobra kahilanat, sobra ka pataas ang temperatura sa lawas, kinahanglan nga matiman pinaagi sa paghatag og antipyretic o maybe kanang other intervention like tapuhan nimo og good nutrition or feeding. Okay? So hinaut na kasabot ka sa akong speaker nimo Paula, wa mong libutang nimo tagadiin ka. Ug ngadto sa libuan millions ka naminaw sa itong programa kini akong suliran. Once again ako si Dr. Rene Obra. Thank you very much sa inyong makanayong pagpaminaw sa mga programa sa Remen. So from all of us sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio mo nationwide tataka Remen. Daghang salamat ug maayong adlaw.